Tataon si Attorney Shell Jokno ang party list congressman sa Akbayan Party List. Ato ning hinabion kabahin sa unsa naman to political dynasty. Oy, nalimot tapon mo kay lingaw-lingaw na mo bangag sa podcast niya. Dodong Alan San, Jay Jammer. Morning Dodong ha. Lingaw-lingaw na taan sa kuan. Nawa na to political dynasty sa Ginoo. Murag kuan kanang atik-atik naman tanawa ron. Wa nang ICI. Unsa may nahitabo Martin Romualdez ingos jud asin ni wa ay way apil. Wa man ni John Bedes Sibo. Guya ni. Sige man nagpalamig sila. Ay wa mo insa wagin maandar-andar among aircon diri. Ngano man sa Miss Canada, 5 kag tuwa sila sa Victoria, Canada. Kanis Victoria o si Alberta ang suon no tingnan no? Ba? Canada na. Victoria, Alberta, o to apoy Ottawa. Sige, Utaw. Ito, balikan ako ha. Ang kaning kang John Asin luura gino eh. Sa to pa kung why tulubagon si Tambalos Los Romualdez, ang katong iyang bayaw nga diingon si Undersecretary Roberto Bernardo sa iyang testimonya dito sa Senado nga antigkubra og komisyon dito, katong hinganag tirin sa abedrahay naman ron. Kasi nalimot sila. Araw ko malimot ang mga tulisan. Ato pa ba, ogway tulubagon ang Tambalos dos. Wa po tulubagon si Pedro Caldero dito sa 7th District. Peter Calderon ba? Way tulubagon si Ria po na ani. Agdiris Mandawi. Katong nahugno dito sa Barangay Tingob. Wato tulubagon nga lipak naman itong ikuan katong kan Jerome Awe. Ano bang umiguha to si Edward Ligas? O niya dito sa Upon. Parinti man itong kontraktor niya. Matod ba? Parinti nilang kontraktor ni Ahong. Congressman po sa Ahong. Ako nga ipagpakan ito kay John 17. Mahali din ko no. At least naagin na himo sa Ahong. Kana rin yung paghali din sa Upon. Tighimog balaod. Ang ilang trabaho, tighimog balaod. Pero naagin makahimo ng gitsa katong iyang kanang iyang kapikas mao man kongresista for 2 terms. Si mato pa na sa kuting ra kinabusog na to kasi ram naglingkod dito sa lingkuranan sa plenaryo. Abot o sa committee po na dito sakop. Wa man. Mana man mayor kanang iyang may bibiko. Sa ato ba kani sila maabsuelto ni tanan? Katon nitong hilag Alexi Tutor. Maabsuelto sa to kay wa man tulubagon si Tambaloslos di ay. Higa ni John Asidre. Ay, mura manig. Basta kaning mga kawatan kayo, sila po kuha na po nila, no? Laban na yun. Si Toby Chanko, ang asawa ni Toby Chanko, first degree ni Bongbong Marcos, o ni kaning Tambaloslos. Pero Toby Chanko, di siya gusto anang kawat-kawat, kay huwag pa siya mapil. So, kami na po niya, oy, Sara, amang presidente. Sama na yun. Pero yun ito, tanawa na Mike Defensor ha, for instance, Saba mag-isap, siya ito, kalit sagsaw-saw atong 18 Marines, 18, katubang Philippine Marines, kanya ito, atong testimonya, parte ano lang, mga bata-bata ko na ito na, mga security officer ko na ito ni Saldico. Sa mga pagkaunsaan. Kalit ito nga si Mike Defensor, gatupon mo aning Mike Defensor, nga porti po ni pagkalimpyo ha, sus, labaw pa ni. Hello, ko na. Anti-corruption ko na, sus, ginoo ko, advocate ko na siya sa anti-corruption. Labaw pa ni. Kaning mga taga-gobyerno, karon, kaning kunuhay nagpa-pretend nga, supak mis corruption, supak mis kawat, anong pundos gobyerno. Inipulis lang yung administrasyon, sila naman po yung mulingko dito. At sila na po yung supakon. Ang kari pong waka lingkon sa gobyerno, waka kawas sa gobyerno, supak po may anang korupsyon. Nindot yung gobyerno, ha? Limpyo din as Mike Defensor po. Stilan pa labaw. Naloko Sa na. yuhas di siya rin sa una. Skotos ka naon ko. Ay, huwag mong isabay sa ano, ha? Sa headliners, sa headlines yung kay John Lusada. Nalima ka, gahaton o pida. Perting labaw pa ng tulisan. Pertang grabihan mo. Baga yung kay mga dagway. Naloko na. Morning ni bay Abel Bayang, ha? Ay, di arabay, luoy kayo. Kari ako na nisgutan totoo lang. Kung napatay extra nga time. Ato nisgutan na yung mga seafarers in town nga to na tanggong dito sa Iran. Dapit o niya dito sa kanang
Strait of Hormuz, sikat na main ako kaila na sa una. Di ako'y pamangkin nga, puro bayag ang bunga ni bata si Jake and Rina. Dudong, morning na Dudong ha. Kanya si Nestor Pasumala, of course, morning to ha. Ako balikan, atong i-contact ang, okay, diretso na doon, alas 8 naman, kaya ako itong i-schedule alas 8, unsa naman nahitabo, anang gitawag og anti-dynasty bill, nga, break naman sila, recess mo naman lang session, little break naman. Napa na ito'y mahimok ha? Mas ilang trabaho, ilang pamuwawan, ilang overtime-an, one decision ron, ang katong kang sarang impeachment. Pero katong anti-dynasty bill, ay, hilom ka niya. May montag sa, gagaw sa Dudong John. Morning. Morning, Dudong. Ilara sa pastang luuyas, mga Pilipino, ilaro lang ta. Inik-abot sa panahon nga, sikuan man po ang tulisan. Ko mo ni Mike Defensor limpyo po na. Ay, sus, ginoo ko pagka. Nalo. Kalit lang sausaw nga ukoy anang 18 Marines. Vida, puro yun hanggaw ng mga Pilipino kinawatay ay luuya bitaw sa tinuod lang ba kaning mga Pilipino ulug-ulugan ng tani matot pang boat speech site doon na sa kunoy gitawag og kuan kanabang ghost ayuda. Kini Pilipinas ulog-ulugan lang ka tungod kay matod pa pertig yung daghana pong mga Pilipinong magpaulog-ulog. Balikan ko rin kan John Asidre ha katong sa tungog party list. Kaning tungog party list ang kuan ani ang asawa ni Martin Tambaloso Romualdez mo usas mga nagtukod ani karon di ganahas Martin magsige sig roll call niyang asawa. Ari ko auban ta des Congress magtukod nagtungog. Kaya ang presidente ra kung iagaw si Bangag. Ingon ana. Kun may kaning giingon John Asidre nga kuan kining okay ni. Why kanabang tulubagon si Martin Romualdez sa ato pas og si Martin may gipasangin ng moy numero 1 utok atong flood control. Nga waday tulubagon matod pa kuno sa ICI ingon si John Asidre kaning congressman nga labaw pang labaw pa sudiyo ning naong. Maupo di ay nga ang karing mga kongresista perting pagkadakuag Naloko na. pwede pagkadagkuag sudlanan di tingali masor gini multicam sa sudlan ng kwartaha unahon na to katong ka Peter Calderon gad lalima ka malabuyog lang 3.3 million matay idang na siksi ko kahat ano di personal man pero ingon ako mga amigo tos malabuyog ka patay idang dito mura nagkuan ay mahalo na kay lipstick. So una dahil sa kapitan pa man to, di po to, sa kayo, karon mahalo ko ng lipstick. Pero mo lagi, og imong tanawon, absuelto man daan si Tambaloslos ni Jude Asidre. Posibleng ma-absuelto katong madagko kayo tangag sa flood control funds. Kinsa man, ang kontraktor mo yung bangka dito, watos gawas nasod, Jonathan Quirante. Doon na ito yung mga poste na sa social media. Kuyog silang Ria Golias o si Samsam Golias. Di man sa kumutoong si Samsam Golias o si Ria. Kuyog tatan. Nga sila yung gasto. Si Jonathan, gito tingali. Ari ka aring may bibiko. Ha? Bisag nagtanga na dito sa Kongreso. Unsa may nahimo? Ay, 6.3 billion po itong iya. Giga. Pedro. Dali magladoon ang mga kapitan. Tapos Vietnam, isurusuri tagagtag 50,000. Katong Alexi Totoro ito Bohol. Kaya ani na tanis dool-dool kay Peting. Andi ka paminaw, andi kakatanaw aning kuhan, kanamang social media, makakita. Makadungog aris radio. Katong tuwas Bohol, 3rd district, madungog kay taka ng Carmen, Bohol. Kanang nay, Chocolate Hills, Peting, si Paapas di kasi anang area ha. Gawas tingali dito sa mga nga, anda, taga di makasa, taga anda. Tingali, pero limang kagikalit na kadaghag resort. Tulo na kabok. Bilyon ang kantidad, diin man tugikan. Flood control. Morning ilad kayo. O niya, maabsuelto si Martin Tambaloso Romualdez. Di ka maabsuelto na si Peter Calderon. Ria Golias. Amang-amang ni Ria. Hanto ron ni mga pakita. Karin dinis man daw eh.
ang ipasanginlan og maayo, una, katong kang Undersecretary Roberto Bernardo, nga anti-cobra, hapit kuno kada semana sa opisina, mag-cobra ka sa office, Terence Calatrava, hay naman ron, napriso, wa pa. Lingaw-lingaw na taning lain-laing isyo, inig-abot sa panahon, ay, wa, mapriso, ay, manaog na lang ang bangag, di gapon mapriso. Nalimang kag og imong tan-aw ng sinultian imong basahon ay sinultian asid luod kayo. Ganun daghan man ning kwanggol aning gobernohan to pay usay. Katong DLG secretary si Juan John Vic Remulla sa ako yung gipaminaw, ako yung gituman ang tambag ni Presidente Bangag nga kana ko nung kinawat nga kwarta di ko na maayo. Ang nagtambag susap nabuhi mas kartang kinawat. Mas kang pagkaluura mga tawanan grabe gyud. Makauwaw sulti. Unya, ang akong gikuyawan ani kaning mga tawhanang pertin dagko agpaak. Di kani sila maabsulto sa umaabot ng mga adlaw kun ang bangag wa na diha unya sa pamahayag ni Asidre wa man ay tulubagon ko to ang ipasangin lang maayo si Saldicora. What if si Saldico inigkap wa ni bangag dihas Malacañang mupauli itong mo testimonya bahin sa ilang hinatdanay og binalitang kwarta, di ka na sila mga priso. Di ka luoy kay Peter Calderón nga guwang na kaya na priso. Kasi himuon sa niyang presidente o iyang argumento susgado nga, in really bitaw, tiguwang naman kayo ito, untuk ipapriso for humanitarian reason. Parang-arang, reagulya sa kanon pa. Sus. Naloko na.